Panau sa kadagatan, sa sakayan nga ang simbahan. Ikaw Maria, ang kauban sa paglatas sa kalawuran. Ikaw bituon sa kaadlawon, ikaw ang danag sa mga matuhon. Sa mong pagtuman sa kasuguan, ikaw panitingnan, o gabayan. Uli pong masinugtanon, tanagan mo kami sa mong misyon. Ikaw kahayag na masidlakon, bituon sa bagong ebanghelisasyon. Ikaw Maria ang mag-aaga, kanamong ato sa imong anak. Ikaw kahayag na masidlakon, bituon sa bagong ebanghelisasyon. Ikaw Maria ang mag-aaga, kanamong ato sa imong anak. Kanamong ato sa imong anak. Imong